Nakoy pahimo sa inyo ha. Dili mo busy. Dili man. Nakoy patanaw na ko ni sa inyo ha. Sa bala. Kani nga video. Challenge. Dikit ba? Dikit. Closer. Do your hand. Baby, don't be scared. Dikit ba? Dikit. Baby, you don't have to worry. Nya nakita na ninyo. Basic. Basic. Kaya na. Kaya. Anak kayo? Basic. Sige, sige. Ang atong buhaton, kinsay makabunot sa A ug B. Niti sa A ug B man na siya. Kinsay makabunot sa A, may pares, sa B, may pares. Sige. Sige, kumuta. Kumutan din. Isa na. Oh, Leader. una. Ayo sabay lang nagkuha na ukab. Sunod. Saka nagawa na. Sige na. Play. Kinsay makabunot sa A ug B. Susunod din di. Biar ko. Yawa. Si man ko. Wala may C. Isa man, sige daw. Kinsay nakabunot sa A. Biya ka B. A daw A. A, kinsay nakabunot sa A. Si. A. A. Si Milben. Og si Paris. PJ. Oh, kamu Paris mo. Paris Nika. Paris mo duha. Kapay championship. Sige. Tama, sugod ta, tumato tong buhaton. Amo katawa ni moy kanon sa moy labayon og kuan. Itlog, na itlog dire oh. Sobre. Long. Hapakon og itlog ha, amo katawa. Itlog gani mo yapakon. Sige, may bot. Ang tubig. Nya na tubig. Isa ka gunik. Tubig. Militin na da ng itlog. Pakon dito. Pag kinsa tong Di makasama na. kuan, kinsa tong makatawa, mabuyan niya ang tubig, maluwa niya, mahapakon og itlog. Agtang ha. Agtang, Pagtang na rin. gipultang. Sige daw, iumom sa daw. Katawa. How daw na tayo. Tawa kayo sa katawa, wala pa ta nagsugod. Hindi, sampol daw. Sampol daw. Kuniti dito. Doy. Hindi daw, sampol lang ha. Ako maling giluwa niyo. Wala mo kailangan tag video naman ko doon gilapin o kagluwa. Sige, Sam. Sige. Usap. Sige. Agam sa ilong. Wala pa gani. Tabuni anak. Tabun. Oh. Sampol. Sugod pa man. Kuan sampol man na siya. Ay ko loy man dia. Sampol. Amo daw taga. Sampol lo yung may nagsugod. Amo daw gani tagaan ako 200. First round tapos napay si Kanra na napil na lang kong kaluwan. Katawa ba? Lingkod. Guys, tubig eh. Tubig. Tubig. Sampol last. Gamayan lang. Last nga kuan na ni ha. Sampol ka pa na. Sampol pa ni last na nga sampol sige. Isipin. Dol yun sa nga dol. 1, 2, 3. Sige yan.
dapat kita ang pinakadugay man din. Sila. Para natin preview ulit. Play. Okay. First round. Ay, pakatawa. Ay, kung pakatawa. First round ha. No, first round. Mauna na siya. Mauna na siya. Play na na eh. Lingkod mo. Satu, 3, 4, 5. 1, 2, 3, go! Go! Dapat gini bay. Goko dah. Pak udah goko gay dah. Tahu jadi be. Sabi koko. Dikit. Dikit ha, dikit. 3, 2, 1, start. Dol ka nga ito. Kasi una. Bukas tubig kan? Tahu dah tahu. 200. Wala pa, napay championship. Okay, next round. Basta akong suot. Puno ko pagay pot. Tama mana, inanak dia mau gay na. Iyo, kuan, tama agad. Asa na tubig Japan niya? Tubig. Next round. PJ og si Milvin. Doon. Dulsap. Ikaw gunit ato. Okay. Dul pa, dul. Dul pa. Dul pagid. Dul pagid. Dul. Gamay, kau ped, dul ped. Dul pagid ped. Kana, atras, bapo gamay doy. Na. Ito, 1, go. Oh. Isa mo to pili ato. Udah Milvin. Milvin udah. Kita Ben. Si Kanron, wala pa si Kanron. Wala pa ginabuak na itlog oh. Ge. Tas lah. Ayaw. Ayaw palayo, dili makuha ng itlog. Yan eh. Biar agad ah. Sa ulo lang ha. Dari tubig sap. Teh. Pastor. Bantai kamay doy. Na. Bantai kamay pen. Nah, ready, get set, fight. Fight. Kaya tubig. Basic. Bisik. Pero hindi ba? Dawa. Nito san. Robot ugay daw. Hindi ko mas itlog bay. Lang sa itlog na. Championship. Dasar mapapatalo. Hindi na siya magpapatalo sa dudut. PJ versus Bukoy. A versus B. Let's go. Penam sa tubig sap. Kani magkuha ano? Itlog ba? Gusto tira sa koy. Bisik. Wag dagot. Burot kay. Ya, grabe, marunong mag-inom. Tawi na naman din, pero di makuha. Tubos ako nun din. Lingkod.
Pwede na, bisa magtindog lang. Tindog na. Hindi mabasa. Mabasa ang gunog bugal at isdo kayo. Agad gamay ko. Final round. Final round. Dikit gamay. Dikit mo, gamay. Dikit mo. Nana pa ito iped? One, two, three, go! Lipat mo sa kuha, eh. Ano ba? Kaya lipat mo sa kuha. Kami daw. Dami isa. Apa nih, triple tayo daw. Last na. Triple tayo. Dapat beginning. Buka ko dula. Nagugom na ka. Magalit rin ang bugal. Kiyas buwang. Nagugom na niya. Nagugom na. Kita mo rin. Dito. Pag-ugom ni. Dito kayo. Masig daw para dawag na kol. Dikit bet. Apak diretso ha, apak diretso. 1, 2, 3. Start. Katamang kay. Tanaw. Tanaw. Ano ba ito? Tubig di bagot. Ano ba? Ay, gani. Dikit. Atay, orat namang dinutuwigan. Wala man to, usap. Hindi magay. Bungkal ka na, bro. Pindi ka. Last round. Gol, kina ka. Dikit yun. Ha, yeah. 1, 2, 3. Sabi mo, TV. Yate lagsik nagugta ko da. Yaw na. Patay da. Basic ra, basic. Di na. Ang champion, gisa champion. PJ. Ang team A. Team A. Sigurado ng 200, nanay pagtanduay. Siguro. Bubad lang sa kong ulo, may. Awa, meron niya. Kisa na ini. Menben. What's up, mga ka-A4? So, nahuman na mong challenge, no? Nidaog ko! Abi na, Ako yung basic. pinaka-basic yun siya, tinood! Samat pa. Champion! Kaya, basic, dili. Dili, abri kong basic ra, dili, hindi. Isod sa kaipon, Dili. magkatawa ka sa Dili, inay, tulpay. Congrats sa nagpako ganun. Kita. Okay, ikaw. Loser. Daog dapat may team A. Siniguro ang 200. So, dira na taman. Let's go.